Nakatawa ko Ate Will no kay guilty pud ko ani murag wala man siguro anak no nga wala mag-agi o ka nang mubatig ka guilty sa mga the way nga gitreat nila ilang ginikanan naamang gyoy naagyoy panahon nga unsahay mag-burst out sad tungod lagi pod sa kaning katalented pod sa sa ginikanan labi na gyud ng kanang ginikanan gyud nga halos kada taud-taud ra nag-rap ang term ang gud sa karon nga karon nga Sa mga henerasyon millennials, oo rap na. nag-rap na pod kuno si mama murag something ingana ba no Wow. Murag karon pa ako na ako ate. kaya nauso ba yan ng mga kanang mga paspas karon nga mga kanta nga pinapaspas bitaw ti Will mo Oh, nang yes, rap nang rap no. man daw na ang tawag ana so mo na igi-term na pod sa mga bagong henerasyon karon once nga sa una sa akong panahon nagwali or nagmisa Yes, ingana oo. mao akong madunggan to ana nagwali na si mama nagmisa na si mama nagmisa na sa si ante dito sa sulod ginikanan na sa inahan nga side nga kanang talented gyud murag dili mahutdan og yaw-yaw ingon pa nagyaw-yaw karon ka nakasala maabot pa na sunod semana or sunod bulan no Sunod bulan balik-balik no mao na giingon mga ka-feelings nga dili gyud lalim mahimong ginikanan labi na sa mga ginikanan nga part nga ang pangandoy gyud ana is di man ma-perfecto at least okay mas maayo kumpara sa ilang naagian mao pero na ay good times nga dili nato malikayan labi na kung ang atong mga anak nagkabut-an nagkadako na nagkadalaga nagkaulitaw na anay ilang mabati nga pride kaulaw labi matunong no nga mayaw-yawan nga naay laing tawo na ay bisita na din magsagol na ang kaulaw ang pride unya naapod na ang kanang hinay-hinay nga realization ba sa iyang kahimtang medyo niabot siya sa punto nga medyo nakapanukmat siya kay ning undang lagi siya og pagpanarbaho kay iyang huna-huna nga kanang mo relax sa pero mauna din sa sabta nato ang iyang side no isip anak kay gingon palagi dili obligasyon sa anak ang magbuhi sa ginikanan ang ako lang po kanihing huna-huna bang no nga mag-anak og daghan aron na makatabang o mag-anak og daghan aron maibaligya maipambayad sa kung unsa man nang mga panghuna-huna ngayon tangtango na nato nga mga mga panghuna-huna kay dili pud bay alalim kung kamo naka-experience mo ging ana paning kamuti or imagine ako no kung unsay gibati ninyo katong panahon nga nasayod mo nga or nakadungog ba mo nga gianak ra di ay ko aron ibaligya dito aron ibayad sa kuan aron motubos sa mga kanihi nga mga utang sakit no sakit mao na ang atong atong i-encourage sa mga ginikanan nga kung mamahimo i-correct nato og anam-anam ang atong mga kaugalingon labi Lahi na pud ate Jeno murag lisod pud na part sa anak nga ikaw magkuan tubos. Mao gani nagiingon nato Ate Will no kung na-experience na ninyo sa una sa mga ginikanan karon no labi na ana sa mga kuan gyud nga mga edad unya naabtan pa nila ng mga ana nga mga mindset sa mga ginikanan kanhi nga mag-anak og daghan aron itubos makatubos sa kalisod or mamayad sa utang or something mamalihog dano nga unta maanam-anam nato di man nato maingon nga matangtang dayon ng ang stigma ang mancha sa ana nga panghuna-huna at least mahinay-hinay nato pag-correct atong mga kaugalingon bonus na lang gyud siguro nga naatay anak nga maghuna-huna nga mutabang pero makaarang-arang gyud mas makagaan-gaan sa usa ka panimalay sa usa ka pamilya kung kabalo mo sabot ginikanan to anak to ginikanan. Yes. So sa ning labas man gud dinhi nga maayo ra ang iyang mama kung naay maihatag. Kung wala magyaw-yaw na o nya magpadungog-dungog. Usapod na sa mga sa mga butang nga kinahanglan makorek sa mga ginikanan. Dili kung mo ginikanan ta atong side na perminti ang matuman. Kinahanglan nga sabton pud nato og labi okay ra siguro kung naana ang imong pagpasabot, ang imong paggiya sa imong anak, ang imong paghangyo maayo nga paagi ba nga paghangyo nga kung pwede di ko ansa ayaw sa og undang kay ingani-ngani naaba ang maayo ba nga communication na amang ang maayo nga pagpasabot ang paghanay unya ning kalit ra og katulibagbag na siguro pwede makaingon ta nga makakonsiderar ta nga nung nagyaw-yaw kay
Pero supposed to be, dapat mo eskwela siya, college, mo eskwela pa siya kung naapay ka-afford, di ba? lagi. Mm-mm. Oo. So ingani sa iya nga kahimtang nga makaingon pod ko nga naamang gyud mga butang nga bisag unsaon natog paningkamot nga unta ma-plaster ang atong approach para maiparealize sa usa ka tawo ang iyang diferensya, ang iyang mali. Naagi mga butang nga di nato mapugnan nga mas okay pa, mas better pa siya kung ing-ani nga set up no na kanang murag nabuhian nimo ang imong emosyon tungod sa imong pagtimpi. So sa iyang na experience karon nga natubag-tubag niya og napanukmatan niya iyang mama, siguro makaingon ta nga one way na pod to para pod mahigmata or makaamgo ang iyang inahan nga dili Yes. kumo nga nagkalisod sila iobliga na pod niya perminti ang iyang anak, which Yes, naapay kinaiya sa iyang inahan nga medyo dili nato masabot no. Siguro sa iyang kuan ati ka stress or wa ta kabalon sa iyang mga problema nga naanad siya nga modawat og sweldo sa ibana and then nawala na. So ang iyang problema siguro frustration oo, na adin ha. oo, Nagsagol pod na. nagsagol Nagsagol na. Oo. So siguro mo utong iyahang kuan nga irritable pud siya pa sa iyang mga anak. And then naapoy kuan ati Jane naapoy inana gyud nga inahan nga kanang medyo mo na ingon nga maayo lang og Na ay maihatag. Oo, mo ay nakapait. pero taglag sa ra na siya no. Gikan po na di po nato na siya ma-blame siguro mo na iyang kuan upbringing sa iyang family sa gagmay pa sila di ba? Iya na po murag na carry forward sa iya. Murag mo na iyang na inherit ba. Nadala niya. So di nato siya ma-blame nga mo na iyang kinaiya. So dapat kita pod anak murag medyo luag-luag ato pong mahimo tang kung ano mo adjust. Yes, oo. No? Kung ano to atong pwede raman siguro ato istoryahon atong inahan kung inana no kung ano pero sa ako lang side Ate Jane ang gibuhat ni Remshel murag naa siya pod point no naa siya may naa punto siya siya. correct siya nga mutubag ka mo pagawas ka sa imong ano gipong imo pong kanang gibati kay dili man sa maayo nga buntag pa sayo nagyaw-yawan na ka na og permanente Ate Jean na murag bisan ako Ate Jean Adlaw-adlaw. O ganin ni gingon nato Ate Will ka ganina no nga naagi mga butang nga mas maayo nga sa harsh nga paagi nimo maibuga or makakuano kay para mahigmata pod. O sa iyang na feel nga pagpangwinta makaingon ta nga normal kay isip anak lagi mo ingon nga murag ma-feel man pod nako dire murag sa iya nagipapasan hinuon ang responsibilidad. Yes, So normal na imong gibati nga nakapangwinta ka labi na kay kanang bata pala kanang anak lagi ka na wala dili kung maogi pinaka obligasyon nimo pero ang pero din dili na siya ideal ayaw pod himo ang rason nga tungod kay ingana imong inahan nga sigihon na lang pud nimo permintihon na lang pud nimo pag unsa nay unang-una paningkamuti nga kung naingana man galing ang paagi ug karon nagmahay ka nga nakabuhi kag ingana sa ingana nga paagi nimo na pa-realize sa imong mama ang iya pong sayop. So paningkamuti nga sa sunod di na maotro nga ingana nga paagi kung gusto man nimo makig-istorya sa iya ha sa hanay na nga paagi kanang kanang maayong approach ba nga naparealize nimo sa iya ha unya wala ka nakabilin og sakit nga pagbati sa iya ha. Yes, dili man sala no dili sa sala sa anak nga mo argue ka sa imong parents in a nice way. Di ba? Nai-respect gihapon. Magpagawas ka sa imong hunahuna pinaagi sa inyong issues no sa family na man gid na siya. Pero kanang kuan ba kanang politeness ba nga naagihapon ang pagrespeto naagihapon pagrespeto nimo sa imong ginikanan so mag-istorya sa insakto nga kanang pamaagi ba nga na ay imong kanang di gihapon mawa ang imong pagtahod kay imo man na siyang ginikanan so sa imong kahimtang karon Remshel di ko ka na ma-blame nga nung na suffocate na siguro ka sa mga yaw-yaw sa imong mama. So, di na to malikayan. Labi na karon Ate Jane nga mga batanon. Murag na sila pues, sariling mundo. Yes. Murag inaana nga di na gani pwede ka makasulti, isip inahan. Murag, dali na po sila mairita. Napay hugot karon sa mga ginikanan no nga sa una Na. kuno ang yaw-yaw sa ginikanan ra karon usa pa sa ginikanan
tulo, 5 na sa anak. So, Yes, oo. kana po no isa nato ipanawagan sa mga anak nga dili ko mo aware ta sa atong mga katungot iisip mga anak nga mauna pud atong himuon nga rason nga every time nga may mayanta mutubag pud ta medyo dili na pud siya maayo. Foul na nato ang kalipay na di man gyud mawala na nga kalisod og kasakit no kay usa man pud na nga makapalig-on sa ato sa emosyon sa unsa ning emotionally, morally og uban pa nga mga aspeto sa atong kinabuhi. So kinahanglan gihapon magbaton ta og respeto. Og syempre pagsabot sa atong ginikanan, mas maayo gani na makigchika-chika mo no para mahibalan ninyo ang ilang mga experience para matugkad pud ninyo unsay ilang gihugutan nga nung magsigi sila og yaw-yaw. Makumpara man gid nimo. Makumpara man gid nimo ang imong giagihan og ang ilang giagihan kung asay mas pait. And then dili po siguro magyaw-yaw ang ginikanan kung wala po'y nakita basin nadalahig na lang siya nga anak. Ang siguro ang giyaw-yawan ato niya ang partner. So Remshel no ang atong akong hatag kanimo nga maayo nimong buhaton is bisan wala kay sa imong hunahuna wala ka nakasala. And then ang imong gibuhaton isip anak, pangayo gyud pasaylo sa imong mama. Maog yun. And then ang inyong mga issues, inyong istoryahan, i-discuss nimo, ipasabot nimo sa imong mama, hinay-hinay ba kanang kanang imong tone nga dili ayo pagpa-high pitch kay depende ra man gud na Ate Jean sa pag kung high pitch sa imong mama, so kalma ka. Ayaw pag kanang imo pong baslan og high pitch kay diha na mo magkainit tay maglumbaanay na mo anag kainit. Oo. So karon bisan dili na ninyo adtuon imong mama ikaw imong mga igsoon pero ang imong amahan na lang. Pwede ang imong papa mo sundo sa imong mama kay dili man sila ang nag-away. Oo. So ikaron kamura man so naay chance nga kinahanglan pod kuan Ate Jane no kanang murag unsay tawag ana nga ipakuan ang iyang mama kanang hupayon bitaw sabi ni Saya pa. Oo. I-relieve. Ipa-relieve ang iyang mga kasakit. Oo, sakto para sa ako Ate Will, sakto tong mga adlaw nga wala sa nila ko ano. Kay lain baya pud ng pagbati nga naa ka sa kalagot or feeling nga na-insulto ka o nya ang naka-insulto sa imo hanaapod magpasurang-surang sa imong atubangan, di ba murag mo ulbog hapon ang ako ano instead nga imong i-minimize ang imong kapungot, imong kontrolon mukuan mo dilaab na hinuon pero makakita ka sa dagway sa kay dili man sala ang pagtubag sa ginikanan basta in a nice way lang kay pwede man nimo ipabati pud sa imong ginikanan ang imong mga kaligot-gut ba or mga unsay imong mga maayong ideya o huna-huna nga dili maayo paabot sa ilaha kay aron pod aware pod sila kung unsa na ang naa sa inyong mga huna-huna. Maog yun. Okay, dili man sa tanang panahon nga correct ang ginikanan, naaman sa isayop. So pinagi sa pag-discuss sa inyong mga issue. So ma-resolve ang problema, wala nay away. Mao. So Ate Jane, sa dili ko diri sa atong text line gikan kang 323 kaganina igo ra gid na human og basa no na ano siya reaction. Wow. Iyon niya diri insakto naging adto insakto nang ing adto kuno nga dili siya apason kamao siyang mulakaw kabalog pod siya muuli. So may bisan og simple nga greetings ra at least mapa-feel nimo sa imong ginikanan nga. Yes, malipay na kayo ang ginikanan. Na-appreciate nimo sila. Na bisag ko lang pag thank you na lang sa ato murag ibayaw ng mga kasing-kasing sa mga ginikanan. Yes, naapay apas ni Sir Lito going because respectful to your parents or to anyone, do not see bad words with hurt their feelings. So tinuod gid na kung ang imong anak mo sulti og mga bad words against sa ilang mga ginikanan murag dili kanang makahatag wala nagpunyal. Masakitan gyud ang ginikanan. Oo gyud. Labi na no kay makuano musumbalik ra ba dayon sa huna-huna sa ginikanan nga matpay wala ni nako anto si matpay wala ni nako sakripisyo he. So amping ta mga anak no ginagmay nato nga mga binuhatan ginagmay nato gagmay nato nga mga istorya nga posible na amanggoy uban pod mga anak Ate Will nga murag kuan ra gani nila ituring ra pod nila nga barkada ilang ginikanan nga kanang barkada ba nga ka uban-uban sa mga binuang murag nawala na ang limitasyon ba pwede man na
Then, ikaw po mismo, inahan or amahan, ikaw ang mo correct. Oo. I-inform imong anak na dili na maayo ang imong gibuhat sa amo. Aron aware na sila, no? Dili magkanang murag sobra na ba? Dapat na limitasyon. Maog yun. So, mo ginay importante kayo relisod gina kayo Ate Jean. Mo ginay kuan nga pag-study nimo sa batasan sa imong mga anak kay dili pareha og batasan ang mga- Yes, mao gani na giingon nga dili lali mamahimong ginikanan. So kung na-stress tang mga anak pa regarding sa atong mga kuan concerns karon no, unsa pa ka ang mga ginikanan nga mas lapad, mas dako ang coverage sa ilang problema ho na dili lang ilang kaugalingon na apat ang mga anak na apay mga partner nga pasaway, na apay mga adlaw-adlaw nga galastuhon, na apay mga bayro nun. So ingan ano pag sinabtanay gyud na lang ang dapat og syempre open nga communication. Kung di Ate Jean, ato na basahon karon ang atong quotes for the day nga akong napili gikan kang James Henson nga nag-ingon, "The attitude that you have as a parent is what your kids will learn from. More than what you tell them, they don't remember what you're trying to teach them. They remember what you are." So, Ayun. Ate Jane, gamay ang atong Yes, ikapa. medyo taas-taas na siya Oo. no. Pero ang sa para sa Ipahimutan. akon lang no ihubad na tog pinamubo, pina-shortcut Pinamubo, ingon pa. oo. Ang sa akong nadumduman sa una, follow what I said, do not follow what I do. Pero dili gyud nimo malikayan nga bisag unsaon nimo pagatuon sa imong mga anak sa ato mga tao nga importante sa ato no unsaon nato paghatag sa ila og pagtulunan sa mga butang-butang kung ang imo pong binuhatan taliwas sa imong gipangmaymay no gipang tambag dili gihapon na siya mao epekto kay ang magpabili na sa ila is ang ilang na experience ang ilang nakita sa imo mas kay Yes. nagtambag tag maayo pero atong binuhatan dili mao kay makuano ma-curious o unsa malibog ang mga bata ana sa pagsabot. Yes, mo na follow what I say, do not follow what I do. So, kinahanglan ang ginikanan, mamahimo yung maayong modelo sa Mhm. mga anak. So, ikaw ang role model para sa imong mga anak. Kay ikaw man gid ang sundon. So, Mao gyud. unsa pa imong gitudlo nga pinaagi sa pagmaymay apan ang imong gibuhat dili maayo. Ikaw gyud ang makita ang imong yung binuhatan ang masunod sa imong mga anak. Mhm. So, mugo na tano sa atong Bible quotes for the day. Gikan sa Matthew 5:14. Ye are the lights of the world. A city that is set on an hill cannot be hid. So, yan naman ikinguno nga mo ni akong sa ako lang gamay nga nasabtan nga mag-ampo gid ta permi sa Ginoo nga kita mamahimong suga sa pananaw sa uban. Dili kay kanang mahimo bitaw kanang mga masunod nga ang mga dili maayong buhat ang makita sa uban nga mga mata sa atong mga buhat. Manigingon nga ang atong buhat ug ang atong kanang mga words nga ipagawas nato gikan sa atong kinahanglan mag-coincide kay aron kita mamahimong mga suga diri sa uban natong mga kaigsuonan. Kana mamahimo bitaw tang modelo sa Ate Jane. Mhm. Okay, bisan unsa ang atong mga gipanulti apan makita man sa mga buhat nato nga dili mayo so mag-contradict. So mo na siya nga dili maayo. Let us be kuno light of others. Mhm. So shine your light of the world. Kay nagkinahanglan ang atong mga kaigsuonan ini. So wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong programa nining kahaponon. Ug hangtod ug mang adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Ug kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.